Nindot day direct view no? Aron pa ko ka-realize na nindot day kay view sa mo ah. Nicole! Nicole! Uy! Nicole! Gitawag man kong papa. Ay, doon sa na ko si Papa Vicky. Basi nato siya sugo nako. Asa man yung bata aga suroy? Oo, sa man pa. Sus di, Enrica day, galaglaag. Naka-operate sudan dito, katong gisod sa garapon ha. Ay, gutom kay ko, ate, sudan lagi. Ikaw, katong gisod sa garapon ha. Sudan, ikaw. Oo, sige pa. Hello? Ang saka itong giingon ni Papa na naadaw sud garapon. Katudang sud ana. Ang kukabaw ang si sud sa garapon. Ang kukabaw ang sakay. Pasabot atong Papa no. Basin katong gisud ani katong unang adlaw. Buang nga nang nilakaman ko na. Wa man ko nangutana ko nun sa sud ana. Ah, sige na lang ay. Makita nila siguro na ako dito. Ate, ayo! Oo, unsa man imo inday? Ay, ate, mapalit unta ko ba? Napamoy sudan na katong lisod sa Garaponte? Unsa man sud-an na inday? Nga daghan man tong gisud og garapon. Unsa man nga sud-an imo ha? Halati, nakalimot ra ba ko unsa to sudan na ate? Basta ni ang ingon man gud ni Papa ti katong lisod sa Garaponte. Ay, unya sa ti ha? Agay! Inganig baho ti ba? Agay! Ay, amahong? Agay! Ay, nga ding baho anang amahong.